Mapasalamaton si Miss Millennial 2018 Shyla May Rebortera sa iyang nakabot nga kadaugan ug sa suporta sa mga sugbuanon. Ato usab siyang mas ilailahon pa pinaagi ni ining report. Maayong udto mga Dabarcats, I am Shyla May Rebortera all the way from the Queen City of the South. Dito sa Cebu, lechon lang ang magpapasakit ng iyong puso. Chill lang like a queen, kaya tara na sa Cebu cause you know it's best for you. Inspirasyon ni Shyla May Rebortera sa iyang journey pag-angkon sa corona sa Miss Millennial ang iyang mga pamilya, mga amiga ug mga schoolmates. Malipayon ug feeling #blessed kaayo siya kay wa niya damha nga makabut niya ang maong kalampusan. Una niini, gibalibara ni Shyla ang Itbulaga kay gusto niyang humanun-una ang iyang pag-eskwela. Ang 22 anyos nga half-British graduating sa kursong dentistry sa usa ka iladong universidad sa Cebu. Apan tingali swerte gayud ang nagtawag kaniya kay sa ikaduhang tawag sa Itbulaga, iya na kining gitando. I was the last candidate to go to Manila. So complete na sila 39. I was the last one along. That morning when they called me, it felt different. I have to be honest, really felt different. It's like an opportunity I really wanted to take. Matud pa, bintaha niya sa maong kompetisyon ang iyang mga kasinatian gikan sa mga pageants nga iyang giapilan. Nahimo siyang Miss Safi 2014, Miss Mandawi 2016 second runner-up, Miss Cebu 2017 second runner-up, Festival Queen 2018, ug second runner-up sa Aliwan Festival 2018. Gani, iya na lang gi-enjoy ang Miss Millennial pageant. During the pageant, pag opening number pa lang, I really felt like it was mine. Like, pag ingo glorious, then go glorious. Like, calm lang ba? And then, there was also a part na marag, kanang we danced to the hits, kanang mga trending karon na hits. And I really just danced, even backstage. So, marag, i-enjoy lang jud nako ang moment. And I think it really helps. Sa iyang pagkabata, wa siya mangandoy nga mamahimong beauty queen. Apan ganahan siyang ipakita ang iyang katahom. Isip Miss Millennial 2018, iyang nadawat ang ganti nga naglakip sa tunga sa milyon ka pesos, usa ka SUV, ug house and lot. Wala pa siya plano karon kung moapil ba og lain ug mas dako nga kompetisyon tungod kay gusto una niyang i-enjoy ang iyang kadaugan ug humanon ang iyang pagtuon. With other pageants, wala pa na siya sa akong mind right now. Let's just take things one step at a time. Ang iyang beauty tips? Inom og daghang tubig, katulog og tarong, ug ipamper ang imong kaugalingon. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.